Kung watay kwarta mga langga, gamay ra gid kay mga tawo makaila sa tuwa. Kabantay mo anang naa kay iyaan uyuan or mga cousins, lamay kay sad kinabuhi kay sila may unang gipaboran sa panahon. Unya, kana imo mga iyaan uyuan nga nindot og kay kinabuhi, dato sila, naa sila'y kwarta. Ikaw nga way kwarta murag dili ka nila mailhan. Dili ka nilang ilhon nga igagaw kanila, dili ka ilhan nila ilhon nga iyaan kanila. Tun kiwa man kay sapi, pobre man ka. Pero tanawag mabalitok ang takob sa takuri. Kay kingay man ang kinabuhi. Up and down man ang kinabuhi. Murag wheels ba? Murag ligid sa kanan. Up and down. Tanawag ikaw na sad ang paboran sa panahon, ikaw na sad ang makakwarta puhon. Diba kay kana sila makailan na sila nimo. Kana sila mo chata na sila nimo, kana sila makig-abi-abi na sila nimo. So ako ang tipo sa pagkatao mga langga nga dili ko ganahan og ngana nga pagkatao pa. Dili ko ganahan ni ngana nga tao kay plastic man kay nang inana. Ana ra kanila mailhan kung naa na kay sapi. Kadtong time nga wala pa kay kwarta, mura kag tae nila. Wala sila kailan nimo. Pero kabalo ba mo sa moral ani nga akong gi-share ninyo karon? Maningkamo ta sa tong kinabuhi. Kay way laing mo tabang nato ang ato rang kaugalingon.